Yes, what's up mga kamaton? Mayong hapon gali mga kamaton. Mayon words ako naman di mo ko mag-boyfriend is na, girlfriend. Mag-classmate lang po. Hindi kami talo. Yes, so mag-classmate na sila gali mga kamaton na. Ang oras ta mga kamaton 5:12 na kamaton sing hapon gali ah. Bagulang on board na sir. Yes, so sa tao tanay ma'am, sa tao sir. Shout out sa channel ta. Shoutout po. Please follow Maton Buhay Taxi driver. Yes, ikaw ma'am. Hello, please follow Maton Buhay Taxi Driver. Yes, so amo na mayong hapon gali no. Shout out sa inyo sir no. Yes, so nag-onboard ka na ma'am sa ICC. Guys, ano na kapital? Sa Sure. Diversion Road mga kamaton ah. So dito kami sa ano ni? Isatyo. Ano sa school ka mo dito? Sa Samgyupan. Ah, okay. Mamaw kami, sir. Umaw ka. Maugli ka mo? Yes, sir. Yes, so amo na yun. Mga newly passed. Pero din ka mo nag-school gari? Graduate na Graduate kasi. Graduate na. Nag-process kami para sa taking for teachers. Ay, Recently passed. board passer ka mo sa Some pagka-teacher. Yes, sir. So, kinananong dito po mga maestra, no? Mga Yes. teacher, no? Yes, congrats sa inyo gali ka duha. Thank you, sir. Congrats sa inyo nga duha ba? Dako ginang kwan sa inyo nga kabuhi o dako ginang pabor kay government mo na eh. Yes, sir. So, shout out sa inyo mga kapdanan nga nagkalapasar. Shoutout kay Maville, Diana, Edna, and Dong Charla. Edna. Charlo. Okay. Ari kami hindi kayo maton kasi sikat-sika. Ari na-vlog kami ni Sir Maton. No? So, ikaw ma'am, shout out sa mga kapdanan mo. Upod na ka mo nag-award? Yes, sir. Pasar man Santa, Isa sir. lang man kami ka-boarding house na 5. Then, we all passed 5 gid kami na Sige, lapit. Bali, 5 gid kami man nga nakapasar. So, thank God man nga white na pilin ka namon. So, congrats as well, Maville, Edna, and now Charlo. Yes! Congrats sa inyo to, sa taot sa inyo gali sa mga kapdanan to. Yes, so isa lang ka mo ka boarding house man? Yes, sir. Yeah, Shoutout man kay tita Okay. Pero din ka mo nag-school po meron? sa Pototan. West Pototan. Yes, sir. Yes, so no ba? Nadumduman ko man nga daw nagtiyok-tiyok pala sa plaza, mag-vlog-vlog sa plaza sa Pototan mo. During Dobo, ang puto gali! during iwag, sir. Ayan, so, nag-vlog ko to sa plaza Pototan pag dulong ko sing desayro ko man na. Pagkapoto ganyan ko ng opportunity nga mag-vlog to sa plaza ko. Namiya po Toton Plaza, sir. So, sa Banwa mo lang ang mga pula eh? Yes, Taga-Pasig. sir. Pero taga-Pasig Ah, siguro. pasi kaya. Yes, so amo ni kamaton ning bow. Dako gini nga bagay nga. Kasi ano ang kwan nyo sa Utiking katapos na? June Sa 28 pa, 28, sir. sir. Pagka John sa ini nga John no? Yes, Yes, sir. Pagkatapos din ka mo kwan assign nga school. Nag-teach na ko, sir. Ako, sir, ka-call center. Nag-teach na ko sa private. Nagpira-pira ka na sa call center. Siya lang ang nag-call center. Okay. Kaya mas ang good visual so naging grab na dun lagi pasar. Okay, pero kwan magkadya mag-maestro mo eh. Yes, kids, sir, eh. Okay, lain yung teacher sa call center. Yes, sir. So, tiko hindi ka gatas, ma'am? Sa may St. Bertil, sir. Sa Lagan. Sa may Laganas. Okay. Kaya dito ka ga-board? Ay, sir, uli-uli ko sa pas. Oh, grabe ba? Kaya man, sir. Kaya, no? Kaya sa bulsa, total may sildo. Correct good, sir. Kaya Tapos mo daw yung yung daw mo sa sildo. tuwa ng mag-BP mo. Okay. Play ko yung sa call center, anay? Yes, sir. Pagsamantala? Yes, sir. Maano 1 year naman, sir. Ba, managwan yan? Pag-graduate call center dayon. Why don't teach Burichi? I see. Pero, padayon mo pagka-teacher mo? Yes, good, sir. Okay. Kabay pa no, nga, mangin... For the future teacher gini sa ato nga lugar. Basta- Unang maestra kay nag-retire na. Kapasagwa. Nag-retire na mga maestra sa Woko. Kita ko sa mga school gani sa mga eskwelahan do puro na tanan mga bataon nga kwan nga mga ga tuludlo. So, amo na eh. Alika do mas mayo guro do lagi ay. Aligari na ko diyo nga sa ito. Sige lang kay manuggo naman niyo. Bawal na magsailo kung gunaw.
Grabe, sir. Muli kita. Delikado. Di ka mo sana may bar na nga nagdugang. Nag-charge si sir sa akong gili. Di ka kamato na. Wala pa man, sir. Way pa ka kwan bar. Nagdugang na? Importante nga, sige sulod. Yes, sir. Ay, si Bagday mag 0-0 kay ma-backdown. Ayawan ka balik. Grabe, sir. Oo. Ay mo manugan yan ka sa pagtudlo, ma'am? Hindi sir, bago lang gid. Bago lang kasi gid, ma'am. ano. Pero pa-transfer ka sa inyo nga kwan, Yes, sir. nga lugar. Ay, during, ati, pag ipasar ko bala sa LED, di yung mga slots bala sa mga private schools are already taken, bala ka. Hindi Tigin, ako grab mo pasok. na lang. Oo, so bali, dang sa St. Bertia, nakili may slot, bala sanda nga, way pa sanda. Doon nag-ngita gid sanda bala teachers, during that time, nag-apply ko, tapos nag-demo ko, then, ginbato ng dako. Wow, yes. Thank you, thank you. Ako ganyan matonyot ka po. So, amo na gina-enjoy lang ni Maton ang pag-vlog-vlog diya sa akon nga mga kamaton nga mga pasahero ah. So, sa taon to sa mga taga-Pasay, parents mo to, mga utod mo. Ang nanay ko sir patay na. Ay, sorry. And Sorry. my father is sick. So, ang akan na nga aunt, she is the one who raised me. Ay, see. So, grabe sa goal mo gali sa life mo, no? Sakta lang man sir kay Oo. privilege Laban man, ng, no? sir. Laban? Yes sir. Laban ng sa kabuhi, Blessed no? man sa mga katiyaan kag katiyuan. Ah, okay. So, God is importante good, ka na. Oo, God is good dito. Amo na tawag nga may Diyos kin mga kalibutan na. Tapos kaya paano, may arakit. So, try mo na kang na-test na ang Ginoo. Thank you. Yes, sir. Okay. Ganun test. 101% sa kay Maton. Okay. Yun. Diyos lang ang bala sa kabuhi. Tagid man na. So, importante ka hulag ka sa muning nga kwan, nga kalibutan. Okay, daw dali na lang gamitin mo pa isa to. Pag nga dito ka mo yung mga kwan na mahaw na may iman na lang ang kalanan. Yes, sir. Do kami way kay Maway. Oo, kay Permi Ah, kami. bako lang ka muna. Kay maway liwan. Mga Yes. Kay Permi kami tuya sir during our Wala ka mo sa mga GC nyo? may GC kami pa kami tugawag. Wala time. Wala May mga time. obra, Mga sir. obra. Sako na. Puro na tanan may mga obra. Ano obra pang aga, kung pang gabi, Wala tsansa. Right. ako ko nagaturog tanamog tao. Daw. Sa tayo mayo sa mga serte nyo kayo nagubdanay ka mo? Kayo nagpa kami ticket sir. So why kami choice kinanglan gid namon magkalit. Ikaw sir, amo man? Yes, sir. Para sa ano na? Sa Para sa bagotikeng? Yes, sir. taking sir. I see. So nakatits ka na sa eskwelahan to. Tapos kan wala pa magotikeng, allowed to sa Okay. private mo na? Yes, sir. Okay. Okay. As long as for tax sir. Yes, so, amo na. Teka, kamusta buhay, Miss Ranay, be? The first week is very stressful, sir. Kahit di syempre, ang pag-ulang balakaw. Pag doon na magbuhay pa Adjust. ko puro, kahit di syempre, white pa ko bala ka-teach sa elementary. Oo. Since ang akong gid nga major is pang high school. Okay. Ang ko kay sa elementary. Adjustment ni kid, no? Yes, sir. So, dako gid adjustment sa life, no? Imo sir, kamusta ang imo trabaho nga call center? Damo na call center ko din nga na vlog ali kay gusto man nila nga i-vlog sila mo. So, teke, kamusta imo be nga joke ang obra mo sa bilang call center? Matawhay man, sir. Kaso malaranti, lain kita na ya... Kung ka-teach. Lain kita na akong gatudlo. Kaya syempre, kahulag lawas. Mukha kagawa ka tampo. Okay. Ikaw na call center. Di na to, dito ta? Sir. Dito pag ito, after pag-alay na singisat. Sir. Si Kung ano ka, sir. laban lang, no? Laban lang sa obra, no? Talagang mga maton ka mo sa obra. Correct, sir. Ayan, so, amo mo na yung obra ni Maton, no? Kina-enjoy lang ang pagbiyahe di sa... Actually, ito, gaya na gitman ko din nga taxi driver, kaya ka Maton, na. So, base kung wala pa gitman ka mo guro na... May kasakay. Wala pa gitman ka mo guro na tao, nagabiyahe na ko mo. Nag-start ko din biyahe, kuhan, 83. Ay, wala 1986. So, wala pa ka mo guro matawo, ah. 2003 ako, sir. Wala pa ka mo matawo. Naging maton na si Maton di sa buhay taxi si Lilo. Wala mga mall ka maton.
Wala tanan, mga Diversion Road, mga mall, wala tanan. Ang ginamabangan din yung maton sa unang tren. Nung namin ito tanan isang time isang may tren mo, yung puga, pabor gid sa tanan. So, sayang. Sayang, wala nang tren, wow. So, lapit-lapit na gid man. Ano ta, sir? Dula pa ta Julaw. Wait, bakit ito pa sa... Okay. Do matagod diri sa left, no? dyan. Ate mo ginasa. Amo kinang tabis ka ng mga tisoras ng gabi. May ka natulong ko din mo. Ay, jaga. 24 hours. Oo. 24 hours. Ara sir pork hub some gives. Oo, ariyo. Hindi po oras yung sabis ka ng tisoras ng gabi. Nagkatulong ko din yun. Oo, 24 hours today. So, 24 hours gid man. So manawag na galay sa kamatan sa tatpiliwat. Sa Hi po. tatsa. Shout out Shout mga out. kamaton. Manaog dun May mga kamaton. Okay, manawag na galay sila. Thank you, ma'am. Thank you. Okay. Yes, so salamat. Tamat sa inyo. Thank you kayo na naog na sila mga kamatan. Thank you. Thank you, gid. Thank you, gid sa duha ka teacher. So, thank you sa inyo, mama. Kay amo na eh. Mag-vlog mo sa mga hapon. Salamat sa inyo. Wow. Congrats sa inyo nga duha. Mga OT kung gumugali sa next week. Thank you, thank you. May misa naman talag bistro for the future dire sa Iloilo. So, thanks God nga nakapasar ka mo sa board gire ka mato na. So, katudlo ka nagalay ma'am. Wow, salamat kid. Kag si sir, nag-chef sa ano isa sa kwan sa pagka call center. So, thank you sa tanan ha. Kag mayong hapon sa inyo ha. Salamat sa inyo. Sa taot nito ha. Sa taot sa inyo ha. Salamat kag mayong hapon kamaton.